everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ahon sa man, sugoon ko ni mong kapi. Sulti lang ko nuno kay isugo. Kung manulti ka, mura kag asawa, mura sa kag maid. Kimaw man bitaw ni akong papel sim kinabuhi. Nganong gisapot man ka? Daw ko sa puta, oy. Nabala ka lang ko sa kong kaluha. Oh, kinsam nang nanawag nimo. Oh, Oh. anong misigam ng mata nimo? Tubagan ang nanawag diha. Ano sa man? Gusto ka nga ako ang mutubagan ng nanawag diha? Oy, oy. Ha? Ayaw, oy. Ako na. Hello? Dalia, kada sa mga kamupulis sa akong dapit. Unsa? Wala ko mapauli sa bahay. Og di ba ako, nga kung dili ko mapauli, pangitaan ko ni Jigger. Patyon ko niya. Og aron ni malikayan, kinala mo puli ka sa akong dapit dito niya. Og ako diha kang Arnel. Kinsa nang nanawag? Hain maginayin yung dapit. Mo puli ka sa akong dapit. Dalia, salamat kaayo. Daan pa ko nga, hindi ka makabaliban na ako. I-text ang address o ang landmark. Bye. Kinsa man nang nanawag? Nganong di man ka musulti? Ang ako kaluha na nawag. Nagkinahalan siya sa kong tabang. Basta mananghit ko nimo nga mula kauna ko. Ikaw mahay mong mulakaw. O kinsa naman sa nang nanawag? Amin ang cellphone nimo eh. May ba di ka manilabot sa kong kinabuhi, Arnel? Lumalabay lang niya ito panagtipon. O dili may mapasagdan ako akong kaluha. Basta pasagdi ko sa kong buhaton. Mo ba? O sige, pagtuman sa mong gusto. Pero ay kalimot ha. Bisan asa ka, bisan unsay buhaton nimo, ay kalimot nga asawat ka. Ug daghan kong mabuhat isip imong bana. Saan naman sa nahitabo na ako? Oh, number naman eh. Hello? Hoy, kondatan! Yvonne? Ikaw na sap? Unsa man ka? Di ba ko ni mo hunungan? Hunungan talang ka kung mapahawa ka sa kinabuhi ni Arnel. Tungod kinahibaw ko karon, kung unsa kang matanga sa pagkababay. Dili kay pampam ka lang, Lily. Kriminal ka pa gyud. O si buti mo ipasabot? May customer kang gipatay, dili ba? Hoy! Naon sa kutaong ka? Ha? Grabe naman sad ka, oy! Wadyo ka kapuya sa pagsunod-sunod na ako, ma'am? O sa may gusto ni mo, ha? Bupuli na ka sa kung pagkaasawa ni Arnel? Aw, wala problema, ma'am. Pulihi ko karon dayon. Dali, diri! Pabaga si mo naong! Ang panuway. Musukol man gina akong bayhana da. Dili mahadlok. Bisan kon mabuking na nako kung unsa siyang matangas pagkababay. Pero asa ramang kang bayhana ka ba? Kinahanglang ari ko mag-agi sa inahan ni Arnel. Salamat nga nakakita din ko kaabangan. Mito si Milayas ko gikan sa probinsya. Si Dalia. Kinala makalakaw na siya. Gikan silang bahay ni Adela. I-textan ako niya ang address namo ni Jigger. O mga ikaw sininang Dalia. Aron dali na ko makasud sa ilang anak. Naunsa naman sa kinabuhi na ako, eh. Mura mo kong gihulmikas problema. Saan kinako si Lily?
ang hilaw na ako magpundo din sa banyo. Di pa ko ganahan mag-isulti ni Arnel. Mura man sa kumahadlok siyang bahad. May text na si Lily. Mauna niya ang address yung gipuyan. Uy, Sir Arnel, kasayo ka mo nag-inom, sir. Ay kay Midool Kabilyo. Ubanin ko sa pag-inom. Ah? May problema ka, sir? Doon na. Nga akong asawa. Ah? Nganong na problema mo kasi mong asawa, sir? Gahigo. Awa? Nag-away gid mo? Sige na. Inom na diha. Wala kay lakaw, sir. Wow na. Pero, doon na tayo sundan. Ha? Kisa may sundan na to, sir? Ang gahigo na akong asawa. Uy, nga naman di, sir. Nagtanong siyang mulakaw? Oh. Nagplano nga mulakaw ang gahigo na akong asawa. Bisan kung nahibaw na siya nga, di ko gustong mulakaw siya. Natural naman ako sa mga babae, sir, nga magtuman silang gusto. Okay raman ang tabang nga magtuman siya sa iyong gusto. Kung wa pa siya magdaas akong apelyido. Pero dagan ang nahibaw nga ako siyang asawa. Busa angay lang nga magamping unta siya. Kay, nga naman di, sir. Dili maayo ang nilakaw? Ha? Sorry, sir, ha. Kung anong utanan ko. Ay, sige, sir, inom na ta. O, sabi itong gamiton, aron na masundan siya, sir. Ayun na lang. Nausap akong nauna. Oo. Dinig ka lang ha. Bantayin yung bahay. Labi na sa mama. Uy. Naon sa mali ako mga gaon. Mura magdaglibog. Ang sa makilakto ni Miss Lily? Magilis na lang ko. Magkarsunis ko. Nanawag naman sa Miss Lily. Unsa naman sa kituyo ini? Hello? Dalia, doon ang kisulti ni mo. Unsa naman sa na? Ay, nagkasukot na ako, ha? Pero, ni ako sa atma sa kalsada sa gate sa mansyon ni Anel. Ni ako mga bagwarto. Unsa? Naa ka diha? Oh, may mabang-arion ko ni mo. Lily, dili ko makadalig-dalig lakaw. Kaya diya si Arnel sa bay. O dili siya musugot nga. Unsa? Unsa dili siya masugot? Dili siya musugot nga tabangan ta ka. Unsa? Imo siya gisultihan? Bahin sa kung pagpangayog tabang ni mo? Natural. Ako siyang isultihan tungod kay banan ako siya. Drama na lang iyong kaminyon, di ba? Pwes, dili na nimo ang ipanghatagan og gibog aton. Dali, please. Ari ako sa kong kiabangan ba? Lapad lagi akong Gusto na kong mahumanan eh. Kaya kung di yun gani ko nimo tabangan, ambot na yun. Misaad ako nimo tabangan takang makalingkawas gi ka na ng katipon mo. Pero ayaw lang na pakita ni Arnel. Kasabot ka. Ingon man sa bang mga tao din sa bay. Pero gusto na ko magkadoon ni Arnel Dalia. Kimingaw na ko sa kong pamanunon. Unsa to? Kimingaw ka ni Arnel? O, Dalia. Tinod yun na ng ilang gingon. Nga uhay na ang pagbasol. O nga, o niya ka na may baw kuno sa kaimportante ang usa ka tao ni mo kun mawa na siya ni mo. Ha? O nga iuli ka na ko si Arnel Dalia. Tabangi ko magkabalik sa iyang kinabuhi. Aron mahimo ka na sa gawas nun. O makauli ka na sa ato. Kinahanglan magkapauli ka na. Aron dili na mangita pa kanimo si Arnel. Total, ako magiging asawa, di ba? Si Lily ang iyang ipagkaslan og dili si Dalia. Lily? Sige na. Aron ako
Dili. Unsay dili? Dili ka pa mahimo mo pulis akong dapit karon, Lily. Aw. Unsa man? Gusto ka ba yung mamatay ko, ha, Dalia? Dili ka mamatay kung dili ka mo gawas niya si mo gitaguan. Busa tago diha. O kung gusto ka mo balik sa kinabuhi ni Arnel, ang akong paagi ang sunda. Unahon ta sa pagwagtang sa imong kinabuhi ka nagkatipon mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!